Pamahaw na sad ta. Grabe. Dapat makaot kita sa buntag og daghan kay para ato ang lawas kusgan pirmi. Kanito na jud ko yung sa ning longganisa ba na unsa ba nang pangalan ana og kining ulam burger. Ug karon kanon. Kaon na po ni. Pagkuman ulit, ang buwang na po ni. Ang asawa kay busy pa kaya, sige make up make up, pagwapa pa ba? So sayo pa sa buntag, sige pagwapa na bihana ni. Sus, mura ba yung gwapa? Ah, gwapa na lang, sa bulatahan ta. Sa dagan na guro ni. Diet ba kung matawa, dapat bukaon yung kagdagan sa buntag. Oh, ha? Ready na? Siyempre, anda man na tubig para dito batukan lang. Gaya ni mo, eh, mga na ta. Ano ya? Ano gaya ni mo, eh? Sa punong kanoon, eh. Murada po ni mo oy. Kuan ko ito nag Paliw ko dira sa Netflix, mama na itong may DCB. Paliw ko, bi. Eh, Lalo ka. Kao mo, inom ta na, mga 30 minutes. Love, gamay na lang ba yung ditix bay banig may tisi na to, love. Daghan na na, eh. Ay, dagagamay ko, daghan na ni. Dili ang uban na wala naman ay ulo. Ano, eh? Sumpa na lang para dili jud ta malimot mo inom kada adlaw ditix bay. Ano dili kaon na ta ganina ra magay, ganina ra magay. Dili kalimot inom man na ditix bay banig may tisi ha. Lagi oh, dili lagi malimot. Kaon na, kaon na. Wow! Kadami kabansay maluto sa kumbana. Bansay kay Ala nga, siyempre na tuang ka permi kay para dili ka sige pangasaba, kung sino pa pangisog ba ya. Ana, jo. Amo nga babae, please, puro na dyan mo masuko-suko permi. Sakto nimo ng babae kay sahay sa puton pud na. Ang gamag gilutuan kita ka kani, palamian Nakalami, mo ni ko Palamian mo ko nimo gabi eh, so palamian pa ta karon. Paborito ni ko ni hotdog. Wow, kalami kalami. Hato bugo na nga. Ay, longganisa ganina. Isa man. Isa lang, isa lang, isa lang. Ay, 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 ay. Isa good, dali lang good. Mao mini uso ron sa bukoy. Nausa man tao ni sa unang panahon mukaon. Manguros karon picture-picturean. Nara ba Japon ang ampo Japon? Manguros man Japon ta, picture na nako Ako ba? nagluto gani ko gani para kuan lang kanang ang kaon ta dai gutom na kaayo. Mga man ta, wa, isa good na picture sa ta ba? Uso naman aron at the moment ATM ATM ya. Kanang kuan feeling blessed nga food breakfast ana. Isa good dali lang good picture na sa dato good. Yan, tara ta i-post Facebook. Ah, grabe tindugan man jud pisil-pisil. Ah, yati kanon picturean jud maayo. Sige lang god. Post mo na dayon, pasikat ti kadayon nga kanang at the moment eating kuan ana ana. Eating na longganisa. Ah, last time eating the hotdog. Dali dali. Gutom na ko. Silpi sa silpi sa gutagon. Somnisyon sukom noon. Yeah. Smile pa, smile. Ay, agbay, agbay, isa, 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 kaong god. Agbay, isa, agbay. Lagot ko nim dugay ron. Ay, saba, agbayin ko ba para inong sweet ang maduha. Ayati magkaon pagbayan. Sige lang, god, ikaw ba? Likramedor kayo, gani ka kakaon ng before. Smile, smile ta. Ano, para namin ito kayo. Dugay kadugay ani ang braha. Isa, isa, god, brado, kakaya, oy! What sa god? Kaon, takarong taga dyan. Smile, smile, smile. Agbayin ko para marag sweet ta ba, guys? Na. Wala karon. Isa, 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 dali lang, dali lang. Kay kanon, wala pa kanon. Ipakita na to kung sa tong kanon, Diyos. Sakot ako ah. Sagot! Murado ni mo, oy! Gutom na kay ko. Oh. Sige na, sige. Isa, isa, isa. Ang kanon di ay. Wala din natin ang kanon ganina. Kalimot ko. Ay, sagot! Unsa man yung panahon na oy, sige man picture oy. Mo ni usuran! Suko! Sige pa picture picture nga mga aon lagi gutom na ko. Sa tubig, wala pa apil tubig. Apil sa tubig. Kuha tubig, tis, may bari, may tisig. Kay baka bigyan na itong giinom, mauna kang gwapa. Unsa naman panahon na oy, mag picture picture mo sa kaon. Ay, sagot! Suko mo ka! Oy, isa ba? Huwag ka umitaw karon! Isa ba? Wala sabi, ikaw pa ipakita yung text kay Bandit ka mausukat na giinom mo dito. Lalo naka-blooming mo. Ay, mga kaon ako gutom. Wala de, eh sagot ipakita sa text kay Bandit by tisig. Ah! Mao ba na kong inom ning mo ninyo? Gaya ni mo. Ay, sagot! Nga mao ba ning puti ko blooming ko na may kikuglawas. Smile, wala ba ka nag-smile oy? Ako ra nalipoy. Ano? Smile ko. Mana? Wa ba ka nagkuhan? Smile tarong ba? Gutom na jud kayo? Nga isa isa isa. Na. Ay, isa lang. Isa lang. Ah, kalagot ako nimo ganina ra ka ha. Ganina ra ka. Sige na kuan. Ha? Ay, sagot! Magkuha ka ng picture sa ta! Dapat gani manguros sa kaon sa kaon. Dapat manguros kay kaon dili sige picture picture ganina ra mo. Kung di na mag-away ay dapat gusto ba sa grasya? Ikaw pa yung hinungdan, sige, picture, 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 picture. Manguros dapat, manguros sa makaon. Karon panahon na sige pag picture, picture. Sa unang panahon, manguros, kay pasalamat, sige na sa pagkaon. Karon, sige, dili na ka mukha. Uy, ayaw pag inagaw, dili ka mag-away ay! Inaway gusto ba sa grasya? Pagkaon na ikayo, nimo. Dali na.